What's up, family? Ako si Mitch, ang inyong recovery coach karon nga adlaw. Kanunay hinumduman, dili tanang plano matuman, apan ang Ginoo adunay mas maayong plano sa tanan. Sa dili pa magsugod, ang online recovery session magampo sa kita. Pagampo sa kalinaw. Labaw makagagahom, hatagi ako og lawom nga kalinaw ug kahapsay sa huna-huna sa pagdawat sa mga butang nga dili nako mausab ug kaisog sa pag-usab sa mahimo kong mausab ug ang kaalam sa pag-ila sa kalainan sa duha. Amen. What's up, family? Kumusta man kamo? Welcome sa atong online recovery session. Ang atong pagahisgutan karon mao ang relapse prevention. Session 8, truthfulness. Pagka matinod anon. Usa sa atong dapat makaantiguhan mao ang pagkamatinod anon. Sa musugot ka o sa dili, ikaw o ako miabot sa punto nga dili saligan tungod o alang kay dili man matinod anon. Aduna kitay mga goals or mga tinguha sa kani nga session. Number 1, help clients understand that substance dependence and truthfulness are conflicting states. Nagpasabot, kinahanglan nato masabtan nga ang pagkalulong sa bisyo o ang pagkamatinud-anon nagkasumpaki nga sitwasyon. Kaya nga naman kaha, kay tungod sa pagkalulong sa bisyo, nagsugod na pod ang krimen. Ultimo pamilya, unayon o pangilad, unayon o pangawat o ang uban manglungkab sa lahing panimelay. Naalang ikamintinar sa maong bisyo. Ikaduha, help clients acknowledge that truthfulness will not always be easy. Kinahanglan aduna kitay pag-admitar nga ang pagkamatinud-anon kanunay dili sayon. Kabalo ko anaa pa mo karon sa punto sa pagpahiuli sa inyong mga pamilya. Kamu mismo naka-experyensya hastang lisuda tuuhan sa inyong pamilya. Kanunay ang pagduda na tungod kay sila mismo na walaan na o pagsalig kanimo. Tungod kay dili man ka matinod anon. Dili sayon ang pagbag-o. Ang dalan sa kabaguhan daw sigpit kaayo nga dalan. Sa mataglakaw adunay tentasyon, apan ang tao nga adunay dakong paglantaw sa kinabuhi nga siya gusto magbag-o, inubanan sa kakugi, pagpailog, kabalo mula hutay ug labaw sa tanan, adunay kahadlok sa Ginoo. Dako ang tsansa nga siya magbag-o. Ang ikatulo na ito nga tinguha, help clients understand that continued truthfulness is integral to successful recovery. Atong masabtan o atong isulod sa itong huna-huna o kasing-kasing na ang padayon o malahutayon niya pagpakamatinud-anon, labi na sa kaugalingon o sa pamilya, maoy labing importante sa pagkabot sa malampuson niya recovery or pagpahiuli. Atong sabton nga ang pagsalig sa bisyo nakabase sa dili tinuod o dili realidad o ang pagpahiuli nakabase sa kamatuoran. Ang una nga punto nga gusto nako hatagan ninyo o pagtagan o pagsabot nga ang pagdepende sa bisyo o ang pagkaadis-adis o ang pagkaadik ang iyang gibasihan
mao ang dili tinuod, ang dili realidad. O ang kasiguraduhan o ang tinuod niya kamatuoran makita sa imuhang kabaguan o ang pagpadayon o malampuson nga recovery. Ang pagsalig sa bisyo nagpasabot sa pag-ikyas gikan sa kamatuoran, sa kinabuhi, sa responsibilidad o paglimon sa mga pwedeng mahitabo. Ang pagkinabuhi nga nagsalig sa bisyo o ang pagkaadis-adis, nagkinahanglan nga ang tao mamakak o magbuhat o mga pasangin o daotan, ultimo anino botyo kon gihapon. Atong isgutan kanang upat ka punto, ang pag-ikyas sa kamatuoran, pag-ikyas sa kinabuhi, pag-ikyas sa responsibilidad, o ang paglimod sa pwedeng mahitabo. Pag-ikyas sa kamatuoran. Kung naay problema, imbis mangita o pamaagi unsang pagsulbad sa problema, asa man ka ni dangop dito sa barkada, hubog-hubog para ingnon nga makalimtan ang problema, suyupan para makalimot sa problema, ang pangutana, nasulbad ba sa tinud-anay ang problema o nisamot ang problema. Kumusta ang kinabuhi sa panahon nga ikaw tuwa pa sa pagsulabi sa bisyo? Diba, imo gipasagdan imong kaugalingon? Walay ligo, baho, unya laspag na kaayo. Ang responsibilidad sa kaugalingon o sa pamilya na hanaw o gitalikdan tungod ipasulabi ang bisyo. Bahala na o walay makaon ang pamilya basta makasuyop lang, fights na. Ang paglimod sa kamatuoran niya ikaw dili adik o dili adis-adis, susiha pag-ayo imong kaugalingon. Ila-ilaha imong kaugalingon kung ikaw pa ba na basin wala na ka nakaila sa imong kaugalingon. Ang pagsulod sa pagpahiuli nagpasabot nga ikaw nagbuhat og unang lakang sa pagdawat sa kamatuoran nga ikaw nasugapa sa droga. Ang usa ka recovering drug dependent sa diha mo disider sa kaugalingon nga siya kinasingkasing nagbag-o adunay pagpaubos o pagdawat nga siya nagkinahanglan o tabang. Family, you are in the right track. Ang pinakalisod buhaton sa sama ninyo ang pagdawat sa kamatuoran nga muadto o rehabilitation. Sa diha pa sa prisuhan, sa pag-atubang sa hukmanan, sa korte, hilak-hilak, Judge, magbag-o na jud ko, giapila ang plea bargain o nakagawas sa prison, hanto, gitugtan niya, muagi o reformation o pagbag-o, gipaad to sa rehab, pag-abot dito, hastang sukua, kay nga no i-rehab man o di kaya mo-report sa rehab, muragwa lang sa bungog ang lektura. Family, kung tinud-anay sa kasing-kasing imong handog na magbag-o, tikang move forward, dawata ang kamatuoran na ikaw nagapos ni ini nga mga bisyo, nagkinahanglan o tabang. Aron ikaw mahimong malampuson, ang pagpahiuli kinahanglan nagsubay sa kamatuoran. Kini nagpasabot nga ikaw dili lang taman sa pag-ila nga ikaw adunay problema sa paggamit og droga. Apan, kinahanglan usab makahimo sa pagsalig nga ikaw magmatinud-anon diha sa imong kaugalingon, sa imuhang recovery og labaw sa tanan sa imong pamilya. Kinahanglan aduna kitay pagsabot nga ang pagkamatinud-anon sa kaugalingon arang gayod kalisod. Lisod kayo mamahimong matinud-anon labaw na og naana ta og sige og pagpangilad. Master kayo mamutyok sa kasubra sa tama pati anino ilaron gihapon.
Lisod kayo mamahimong matinud-anon, pangutano na galing sa mga staff, daghan kayo og rason, damay ramang kuani ma'am, sir, dili jud ako ang target, katujod si kuan, daghan na dayon og pasumangin. Kinahanglan, mag-practice ta sa atong kaugalingon sa pagkamatinud-anon. Magamay o madako nga sitwasyon, kinahanglan ikaw magmatinud-anon. Practice makes perfect. Kinahanglan anaron nato ang atong kaugalingon. Nasabtan ba, family? Ako naglaom nga inyo nasabtan. Disiplina sa kaugalingon ang importante. Sa pagsulod sa recovery, usa sa mga proseso nga angay nato makatunan og lisod ikapanginabuhian ang pagka matinod anon. Ang imong pamilya o minahal sa kinabuhi natuma na sila tungod sa imong binuhatan nga dili maayo. Mao nang kinahanglan atong i-work out o atong ipakita sa ila sa ginagmay nga pamaagi ikaw masaligan. Usa sa mga addictive behavior nimo dali ra ka masuko, init og ulo labi na mapasuminglan kung unsay mawala as panimalay o labaw sa tanan makabalik usab sa bisyo, magluod-luo dayon, maglayas-layas na dayon. Ang integridad, pangit na kaayo paminawon. Example, naay mangutana, bay, kaila ka ni Tampulano? Unya ang tubag sa imong silingan, ah, katong adik, katong kawatan, katong mangingilad. Unsa kaha ang imong bation? Unsa kaha ang bation sa imong pamilya? Hinumdumi na trauma sab ng imong pamilya sa imong binuhatan sa una. Mao nang paningkamot na sa imong pag-recover karon ilang makita na ikaw aduna nay kausaban. Ang pagtuman sa mga pahimangno sa recovery maoy usa sa mga pamaagi nga ikaw sa hinay-hinay makahimo sa pagkamatinud-anon. Ang pagbantay sa kaugalingon nga dili makabalik sa inom, sigarilyo, suyop, sugal o sa mga pangit nga mga pamatasan, maoy sukdanan nga ikaw matinud-anon sa imong kaugalingon o sa imong kabaguhan. Self-discipline is the ability to make yourself do things you know you should do even when you do not want to. Bisag dili pa nimo kagustuhan, kinahanglan nimo baguhon ang imuhang kaugalingon. Adunay disiplina sa kaugalingon. Ang pagkamatinud-anon usa sa mga disiplina nga angay natong ma-achieve or kinahanglan nato mabutang, makita sa atong kaugalingon. Kung ikaw anaa sa recovery o sa kabaguhan o nga dili ka matinud-anon, nagpasabot ka na nga dili ka seryoso o komitado sa pagbago. Ikaw ra ang nagpadayon o ilad o nagpatunto sa imong pagkaadis-adis nga kaugalingon. Nagpasabot nga ikaw dili matinud-anon sa imong kaugalingon. Unsaon nimo nga ikaw saligan sa imong pamilya kung dili ka matinud-anon sa imong recovery or sa imong kaugalingon. Ayaw hulata nga ang pamilya nga imong ginahinay o panday karon mahanaw sa wala damha tungod o alang sa imong pagkadili matinud-anon. Ang pagkabakakon o pagkabadlungon o dili matinud-anon usa sa mga timaan nga ikaw adis-adis paghihapon. Addictive behavior. Pamilya naguba, dili na maatiman kay tua nagkosulabi sa bisyo. Dili na makatrabaho tungod kay dito na permis bangag, barkada o bisyo. Ang relasyon sa pamilya nangabungkag tungod, mas gihigugma pa ang bisyo. Sa recovery, ang pinaka-importante nga imong mahibaw-an
og imong kanunay paningkamutan og panginabuhian mao ang pagkamatinud-anon sa imong kaugalingon og pagkamatinud-anon sa ubang tao. Ang usa ka kinaiya sa usa ka recovering drug dependent kanang atong gitawag nga addictive behavior. Kanang dili ka mao moingon og dili or walay pagpugong sa iyang kaugalingon. Hagadon sa barkada shot sa bay. Magduha-duha na dayon. Isa lang ka shot respeto sa barkada basin malain akong barkada. Ang pangutana imo ba girespeto imong kaugalingon? Aduna pa bay pagrespeto sa imong recovery? Nahimo bang matinud-anon? Di ba wala? Kay nagpatunto o nagpailad sa litag sa bisyo. Akong gihangyo ang tanan sa pagkuha silang papel o ballpen o sa ilahang journal sa pag-answer sa mga pipila ka mga pangutana. Number 1, sa panahon sa adiksyon, unsa nga mga pamaagi ikaw wala mahimong matinud-anon? Ikaduha, sa ikaw nga anaa sa recovery o sa padayon sa pagbag-o, unsa kalisod ang pagkamatinud-anon para kanimo? Cite your own experience or experiences how you show by being truthful, you are in your A, family, B, recovery, C, Jesus, D, friends, E, DOH, ACP, OPS, staff. Ang usa ka recovering drug dependent nga dili matinud-anon, siya nag-usik-usik lamang og panahon. Kung gusto nimo mabago o masaligan sa imong pamilya o sa ubang tao, sugdi sa pagkamatinud-anon sa imong kaugalingon. Ang pag-report, ang pamasahe, ang kahago, ang pag-apil sa lecture, mahimong kawang kining tanan, useless ang tanan. Sayang kayo kung dili ka matinud-anon sa imong kaugalingon. Recovery from addiction is impossible without truthfulness. Kung dili ka matinud-anon, for sure, kanilang family sigurado, dili ka mahimong malampuson sa pag-recover. Importante kayo ang pagkamatinud-anon. Sa gamay o sa dako nga butang, importante ikaw matinud-anon. First Peter 5:8, be sober-minded, be watchful. Your adversary, the devil, prowls around like a roaring lion, seeking someone to devour. Magmalinawon ka mo sa huna-huna, managtukaw ka mo. Ang iyang kaaway nga mao ang yawa, nagalibot-libot sa masaliyon, nga nagangulog, nga nangitag iyang matukob. Family, ang temptasyon, anaas palibot. Ang barkada, naas palibot. Tanan, naatay kagawasan. Pero unsay giingon da, be watchful. Kinahanglan ka magbalantayon. Kung gusto nimo nga mahimong malampuson ang imuhang pag-recover, sugde sa imuhang kaugalingon. Truthfulness, no? Pagka matinud-anon, unsaon man pagsalig sa imong pamilya, kung sa ginagmay nga sitwasyon dili gani ka masaligan, unsa pa ka sa dinagko? Start with your own self. Self-discipline na siya, family. Naginaot ko nga ako ang mubong eleksyon, ato makatunan og dako, nga ang pagkamatinud-anon, importante kayo labi na sa ato ang pag-recover. Dagang salamat og mayong hapon.